Habol. Habol. Ano siya? Dili pa ba? Itaas ang tail pa. Papa. Igunit ko lang niya ko. Oo, ano lang. Makaya lang. Yun sa mga to. Ano, baba Papa. Tulan ta ka sa baba baba. Sige na. Pamahulog. Sige na ba? Kunin mo si mama. Step. Oh, good job. Ano lang daw, baba. Dili naman na ikid. Sige. Yay! Di na nakikid yung tiin. Nasa iwi. Dili sakit-sakit. Hinaya lang, baba. Tapos ito nung may sana. Oh, haud na kayo, oy. Hala ka, haud na. Dili tas. Oh. Uy. Kaya dili man matarong. Pwede nyo. Iwi, mani mo. Kani ba kani? Ang sapatos ba na hiwi? Iwi ba? Sa Ano? No. Dili ka dikit oh. Dili ka dikit. Matunog siya na. Wala na sakit. lisod kayo kung naikid di sa kabukoy. Sige lang kayo sunod. Yan na po ng tirahong ni Dok. Tirahong. Clap, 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 clap. Yay! Papa. Papa, Tata, Mama. Ito man na. Ito mas mo. Oso. Dili kami kayo. Oso. Nalingaw siya kaya dito. Basta dapit. Wala lang. Papahagok. Hagok ka, papahagok.
Step po din isa. Ano? Nag-sleep lagi ka dito. Alo ko, ay, ano mo sa mong bibigoy ay. Sumunoy. Luya po na. Ay, nag-sa diri yung sleep sa papa. Di papa. Gitaro pa niya. Kuya ko dyan yun. Ay, oo. Ay. Kadira na kami sleep. Kung niya. Hindi na kadire.